gayud ang Ginoo ang sala nako, iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay. Miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insaktong pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang higala, Brother Levi Claves. So nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi makaabot mga higala ang atong partner, no, si Brother John. So doon na mo yung mga importanteng mga messages diri lang ipadangat og diretso sa number ni Brother Levi Claves, no, sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. So ipadangat diri gala aron ato nang mabasa, or pwede ari mo mapadangat sa comment section nato sa Facebook, no, sa DYCM Bugo Adventist. Okay, aron niyo makita o niya palihog lang pod atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa. Okay, sa pagpadaysunahan, magampo ta mga higala, amahan namo nas kay tas-an sa mga langit, nining kabuntagon sa sayo sa adlaw Domingo. Nagapasalamat kami kanimo o Dios sa kinabuhi nga imong gihatag. Nagilugwayan mo kami hanto dining mga orasa. Gihangyo ka namo karon nga samtang among pagatunan ang imong mga pulong. Tuguti nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron maablihan ang among hunahuna og among makasing-kasing. Masabtan namo ang imong mga pulong nga magahatod kini sa matag usa namo sa pagduol og pagpangalaga diha kanimo. Giyahi og bendisyonoy kami ning adlaw. Giampo sa namos mensahe kini nga radio station, kaw magpanalangin ini o Dios nga tagaan mo kini og maayong kondisyon ang makahimanan niini. Aron sa ngunyana mahimo kining usa ka instrumento nga mapadangat ngadto sa makatawhan ang mga importanteng mga kasayuran. Nagaampo kami nga pananisab imong mga kaanakan ning taknaa, mga tigpaminaw sa imong mga pulong, ang uban kanila na ay giantos nga mga balatian sa lawas.
ang uban ay mga medikasyon nga ginatumar, mga maintenance. Naghangyo kami kanimo o Dios, sinaot pa nga imong duaon ang matag usa ka rubuntaga. Mahikapon nimo ang ilang panglawas aron mahibalik ang mga maayong panglawas. Among giampo kanimo do na say uban nga mga pamilya ni Taknaa nga naay gitawag og family trouble. Hinaot pa ikaw maghatag og kalinaw og mga kasulbaran sa mga problema nga ilang naaguman ni Taknaa. Naghangyo kami kanimo pananiusad ang makahigalaan nga dunay problema financial, naot pa ikaw magsangkap sa mga panginahanglan. Nagalaom kami nga ikaw magdungog, magpatalingog sa mga pag-ampo, dawata kami nga imong mga anak og pinasaylo nga masala sa ngalan ni Ginosos nga manluluwas. Amen. Okay, padayon tahigala sa paghatod nga na kaninyo sa mga mensahe. Unya niya unay awit nga atong idalit no before tamo adto sunahan. Balik si Jesus, mubalik si Jesus, mubalik si Jesus, mubalik siya.
Okay, niya say lain nga awit higala atong idalit, mingaw ang langit. Amahan o ginahan sa Diyos kamo kitugya. Sa akong pagmata sa kaguntabon ng awit Bibiguha ang Biblia. Sa wala pa na uklab ako ang iyang puan alang sa akong pagbasa. Kung sa akong pagukap ako'y dasig gayon kayang Diyos na ay giinom. Na akong damdamin ko ng latang buluhaton kay hapit na ang panahon. Ayaw biyang ngunit langkay ang Diyos mag-aubang. Ibiyang na talento ang gamiton ta sa pagtapos nining tanan. Manuyang man kung sulayan na pa, igsoon pa lang ulang, paiulang, iyaw mo ang Dili ka ikayan, habag ang maway-wayan sa dalang na ating pagalakan. Usahay dunay kakong, usahay dunay katapoy, tugod kita, itagulang. Aban hindumi, may mga igsoon ka na nagpangitang kaluwasan. Pagtuo sa Diyos kong di, ikatagang mensahe sa tibuok kalibutan. Ayaw biyang ngunit langkay ang Diyos mag-aubang. Ibiyang na talento ang gamiton ka sa pagtapos nining tanan. Manuyang man kung sulayan na pa, igsoon pa dayon lang, painulang, iyang ko ang tanan. Manuyang man kung sulayan na pa, igsoon pa dayon lang, ang Diyos mag-aubang. Ibiyang na talento ang gamiton ka sa pagtapos ni
Okay, ni asay lain usab nga awit atong idalit katong wa matiwas kaganiya mga higala ato ning kadayon. Amahan o ginahan sa Dios kamo kitugyanan bahandi nga di mabayran kabataan labaw sa bulawan. Pamilya mo, kumusta na? Pag-alagad, nag-usaba sa pagsimba. Kuyog mo ba? Basin bayag, nangawala na. Linaw ang langit, kung pamilya di madala, malibay ka ba? Sa langit maginusara, samtang may panahon, handa ang imong panahon. Mga papa, mga mama, kabataan, libansay ba, pulong sa Diyos, itudluan pa, kaluwasan, sigurado na ba? Si Jesus, bumalik na, pamilya mo, andam na ba? Kiniiyak, ipangutana,
Okay, niasay awit atong idalit higala nga kung atong na-fail karon nga medyo na distansya tag nahilayo tagikan si Ginoo, nakabakasyon tas kalibutan, dili ta magpakawala sa paglaom, unya balik ta ngadto sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. So niyang awit nga atong idalit mahigala, nagisgot kini may tungod sa balik na. Okay. Minsan nawatan ko paglaom mga lakad, naluya o mipailayo pa sa Diyos, nalimot sa saad sa Diyos, iyang gihatag sa kalibutan ni uban og miduyog ug ang tanan pagtuo kaugalingon misalig og mirason apan tuaman ang amahan kahigog magtinud anay sa nawang anak. O balik na, igsoon ko, pangalagad sa Diyos, unahag yun, ihatag ang lulang mapukat sa tunggiyan, uban sa panaw niya, o balik na. Daghang butang ning kalibutan makababag ibilin o paligtanaw sa amahan kung ang igsoon mo'y babag sa imong pagpahal. Okay, ato ta sunahan ni gala ato ning naputol man to kay medyo mubo sa itong kantaha. Arita sa sunod, ni ay kanta mga igala nga magandam kita kanunay sa itong kinabuhi. Sa atong kinabuhi, kay pasinundan maabot na ang kamatayon. Mga buhat kaniadto atong musbon karon, pangnauna atong putliyon sa langit ng paghandog. Matarong ka sa adlaw o gabi, aron kita mahimong ang mahal na madlang.
sa angay nga buhaton magmatan ka sa adlaw gabi aron kita Uyog sa mga malulundang handa makita mo pa ba? Dili na bisan kilos ikaw ang mahal na nagkinahan tagsa-tagsa kaluwasan sa magbatong sa tanang panahon sa angay nga buhaton magmatan ka sa adlaw gabi aron kita sinapuan sa mga panganon kanan masudong mo pa ba? Dili na bisan kilos pa ikaw ang mahal na nakinahan tagsa-tagsa kaluwasan sa magbatong sa tanang panahon sa angay nga buhaton magmatarong ka sa adlaw gabi aron kita aron kita aron kita Okay, niya sa awit nga atong idalit nga kon pananglit higala naglangay-langay ta sa pagduol, pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kining awit nagpahinomdom kanato karong buntaga. Sa
Okay, niya say lain nga awit nga atong idalit nga na kaninyo. Okay, ato ning paminahon. Problema ba ang gumugulo sa iyong isipan at wala kang taong malalapitan? Huwag kang mabahala, ikaw ay magtiwala, sabihin kay Kristo ang lahat ng yan. Ngayon lumapit ka sa Kanya, sabihin ang iyong dinadalang mga problema. O lumapit ka habang maaga pa, ngayon ang oras para ka usapin siya. Alon na dumarating sa buhay natin, ito'y malalampasan kung siya ang kapiling. Wala nang dapat pa katakutan kung siya ang kasama magpatay na iba. Ngayon lumapit ka sa Kanya, sabihin ang iyong dinadalang mga problema. O lumapit ka habang maaga pa, ngayon ang oras para ka usapin siya. Mga alon na dumarating sa buhay natin, ito'y malalampasan kung siya ang kapiling. Wala nang dapat pang katakutan kung siya ang kasama magpatuloy pa. Lumapit ka sa Kanya, sabihin ang iyong dinadalang mga problema. O lumapit ka habang maaga pa, ngayon ang oras para ka usapin siya. O lumapit ka habang maaga pa, ngayon ang oras para ka usapin siya. Okay, salamat no sa mga awit nga atong napaminawan karong buntaga. Naot pa nga makapadasig kadto kanato diha sa pagtuo, pag-alagad o kung naata na distansya ta sa kiliran si Ginoo, makapadasig kadto kanato sa pagbalik sa pagpaduol sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. So atong gina-welcome no ang nato mga tigpaminaw, mga viewers nato diri sa Negros Oriental, Occidental Negros.
sa Masbati o niya atong mga listener o mga viewers nato sa programa diri sa Biliran Province. Good morning ng tanan. Unya, good morning sa tanang taga probinsya sa Leyte. Tanan natong mga listener dia, mga viewers. So welcome kamong tanan. Pwede mo makapadang at mahigala og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Pwede sa among mga number ni Brother John kay naabot na siya, or pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook. Kani atong pasalamatan sa atong mahigala des Biliran og sa Leyte na gamit og mga sound system aron lamang madungog ngadto sila masalingan. Niya, good morning sa tanang taga Islas Camotes. Mayong buntag no nila ni Brother Tato Sotelo Dios Lower Kagkagan, tanan taga Camotes Island. Welcome. Niya, salamat Brother Tato sa imong sound system. Kanya diritas Islas Bantayan ato sang gipangumusta ang tanang taga Madridejos, tanang taga Bantayan ug tanang taga Santa Fe. Kanya atong pasalamatan sa Brother William Tadlas siyang sound system, si Brother Cotejo diha sa saya pod nga sound system diha sa Circulo Picard, ug si Brother Lucernas dito sa Islas Lipayran. So kaninyong tanan diha nga naminaw karon sa lungsod sa Bantayan o mga isla sakop sa lungsod sa Bantayan, atong gina-welcome nining atong programa. Mga suki sa natong nagpaminaw sa programa diya sa Santa Fe. So good morning sa tanang taga Santa Fe, atong mga viewers diya. O ba nagamit ang mga sound system diya, so welcome kamo. Mga kaigala na to diya sa isla sa Hilantagaan, o na diya sa isla sa Kinatarkan. Good morning po sa tanang taga isla sa Malapascua o sa Carnasa Island. Kaniyong tanan, gina-welcome sa munamo nining atong tulumanon sa kini ang mayong balita. Dini sa Minlan Cebu, ato siyang pangumustahon atong tanang mahigala diya sa Tuburan o niya diya sa Tabuilan, atong mga pinangga diya nga nagasunod nagpaminaw sa programa. Good morning ni Brother Maning Masbang diya sa Kalambua o niya tanan natong naminaw sa dito sa Katmon. Labi na ito mga newly baptized members sa ilang kanunay pagpamati sa atong programa sa radio. So, dalaygon ang Dios nga sila nakasabot sa kamaturan o may alagad ngadto sa Ginoo. So, good morning yung tanan diya sa Katmon, diya sa Sugod, mga suki na itong naminaw sab diri sa Bourbon, no? Mga higalan to nagpaminawan. Good morning sa diya sa Bundo. Salamatan na to ang sound system diya na silang Brother Marvin Morillo, naglanog-lanog. O niya, good morning sad sa tanang taga San Jose. Ato sang pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang sound system. Salamat Brother Rodrigo. Tanang taga San Jose, lang Brother Amay Pitugo, maayong buntag yung tanan. O niya, suki na tong tigpaminaw sab diri sa lungsod sa Tabugon. Good morning sa tanang taga Tabugon, Brother John Lubitania, iyang family. Na Brother Dada Bandalan, may buntag ni mo bro, oban si mong family. O niya, tanan dihang taga Tabugon, ato mga sukig, pinangga na ito makikisuran tigpaminaw. Mayong buntag, nga tulan ni Sister Remy Monteliano, nila ni Sister Delma Ando, ilang mga family diya, may buntag, Brad Pipe Orsal. Tanan sad nga naminaw diri sa Managasi, Tabugon, labi na diyas may Larcusa, mga Romagos, mga Nano family, Saladaga o mga Soliano family. Good morning sa tandiyang naminaw sa Managasi, tanang taga Ilihan, tanang taga Kadwawan. Lanog-lanog dito programa sa Kadwawan tungod kay naa kang Brother Vin Estor, mga trumpa nga naglanog-lanog, may buntag yung tanan diya. O niya sa Seventh-day Adventist Church po, naapoy trumpa din nagtingog sa mga naminaw diya atong gina-welcome sa ato nga programa. O niya dito sa Barangay Salibho, ato sa pasalamatan Sir Linda Kamay, si Brother Neljon Bersero, si Brother Leo Somalinog, si Brother Luli Ermak, o niya si Sister Valentina Baga, sa ilang mga sound system na nagtubag-tubag des Libho, mga silingan yang naminaw o naglantaw sa ato nga programa pinaagi sa Facebook. O niya dirisad sa mabuli ato mga silingan yang naminaw sa mga lanog sa sound system nila ni Brother Molo Ilanan, nila ni Dong Eric Sinoy. Tanan dihang mga naminaw, mga silingan, atong mga paryante, mga silinganan diya sa mabuli, atong gina-welcome ang tanan. O nadiritas kanagahan sab, ato sang pasalamatan si Brother Bernie Katakis,
og si Brother Ani Priscilias sa ilang mga trumpa diyang naglanog-lanog. So maayong buntag sa tanan taga Kanagahan, tanang taga Kidawahan nagpaminawan, diris Busugon diha sa Luyong Baybay o niya kumustag may buntag sa tanang taga Lambusan nga naminaw sa atong programa. O niya tanan nga taga Tambungon atong mga suki dag pinalanggan tigpaminaw ug atong gipahinumduman atong mga higala des Tambungon nga kung aduna mo'y problema sa inyong mga motor mahigala, so solbad na inyong mga suliran, doula lang ang Advent Motor Parts nga nahimutang sa kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Gipanag-iya ka na ni Florida o Remy Sigarino, abli na ikas Domingo hangtod sa adlawng Bernes. O niya, good morning sa tanan taga Anapog nga naminaw, tanan nga taga Bangkasan atong gina-welcome, just kamansilis. Kanya mga suki na itong naminaw diri sa Manyo. Good morning sa tanan ng Manyo, tanang taga Look ug tanan taga San Remigio. Welcome sa ato nga programa. Kanya dito tas Dan Bantayan Higala, tos ang gina-welcome ang mga kahigalan to diha sa Maya, niya diha sa Lanao, o tanan diyang naminaw nos Dan Bantayan, ato mga pads diha mga mads, ato mga brothers and sisters, ato mga friends diha karon naminaw. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya, good morning sab diha sa Bidilien. Tagan sa ta mga suki na minaw diha sa Bidilien, atong gipangumusta diha ang tanan. Kanya atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadora sa iyapod nga trumpang naglanog diha sa 108 Midilien. Mga silingan diyang naminaw, atong gina-welcome. Kanya mga suki natong naminaw din sa Bugos City, Cebu. Welcome ang tanan taga Bugos City. Nga always nagsunod sa atong programa. Pasalamatan din nato si Brother Isagani Aratsia, ang atong retired Scout Ranger nga naa sa Kabangkalan sa iyang lanog-lanog nga sound system. Brother Isagani, may buntag nimo niya. Salamat sa imong kadasigon sa pagpalanog sa pulong sa Ginoong atos masilingan. O niya tanan nga naminaw diri sa Guadalupe. O niya diha sa Tagasa atong mga higalag bagigsunan diha des na Ilon, sa upper og sa lower na Ilon. So kaninyong tanan diha, welcome sa atong programa og atong gipahinumduman sab ang atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa atong programa dinhi sa Northern Cebu. Kung pananglit aduna mo'y mga asosasyon ba kaha o nagkalailay mga katiguman, mga fellowship, o ruban pang mga katiguman, mga higala, nang inahanglan mo og tubig, ang among i-recommend ninyo, ang Advent Drops, mga higala, your safest purified drinking water, nga nanahimutang sa Mohon, Paho, Norte, Dan Bantayan, Cebu, nga pwede ning matawagan sa cell number sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. Mani Advent Drops, mga higala. Okay, atong mga suki nga minaw sab diri sa Dias Gairan, may buntag sa Gairan. Yung atong pasalamatan di ay si Wilfredo Hirarman diha sa Bunakan sa iyang sound system. O diri sa Pandan si Brother Wilfredo Pobadora. Salamat kaayog, may buntag niyong tanan, mga naminaw, atong gina-welcome. Ug pinumduman nato tanan natong mga kahigalaan din sa Northern Cebu. Northern Cebu. Nga kung pananglit higala, doon natay suliran sa atong pananaw, magkaanam og kausab, magkahanap-hanap nagtutay. So ayaw mong kalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic mahigala. Nga niya na sa Bugos City na himutang tuluna ka mga optical clinic dinhi na atbang sa karaan nga landbang sa una. Makita ni mong Icons Optical Clinic o niya at the same time napoy Icons Optical Clinic sa Luyo Rapog Jotay katong karaan nga opisina sa Globe o niya at the same time ang Icons Optical Clinic maupod ang nagdumala sa Biraki Lubitania Optical Clinic. So sure na ang ilang pag-check sa atong pananaw tungod kay computerized mga higala niya mahimo na ang inyong duolon gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes.
sa alas 8:30 buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Dr. Kunkon Lobitania. Okay, atong gipangumusta dahil ang tanan to mga higala diri sa Bugo City, tanan nga naminaw. Good morning po ni Brother Andy Nobal, nila ni Brother Sammy Familara. So tanan na lang kaninyo nga naminaw karon ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So aton Tagalog higayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga pagpangumusta. Brother John. Okay, dagang salamat, Brother Luwel. Mga higala, good morning, good morning, good morning. Ug welcome din sa itong programa, kini ang maayong balita. Sa gihapon na mong itunol sa inyong sa kamalipayon, mainiton nga mga pagpasalamat sa kanunay nyo pagsunod ni ini nga programa. Busa sa tanan na lang naminaw karon diha sa ilang mga puloy-anan o sa ilang mga sakyanan. Welcome, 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 ug dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Okay, dagang salamat Brother John. So ato ta mahigala sa pagtan-aw sa ato nga mga kahigalaan nga dunay mga messages nga ilang gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ato ning pangbasahon mga higala. Okay, palihog no atong gipanumdum gyapon atong i-share mahigala ang ato nga programa nga ato sa atong mga friend. Okay, ato nakita dinhi si Spine Colipano Espina. Good morning, Brad. So, good morning, Spine. O niya po si Sister Enelia Saga de la Rama Abayon. Good morning. So, good morning, Sister Enelia Saga de la Rama Abayon. O niya po si Rose Otsia. Good morning, Badlibe. So, good morning, Sister Rose. O niya po si Jake Sumalinog. Good morning, Badlibe. So, good morning, Brother Jakes, no? Diha sa Dumagiti. Ani ato po nakita si Lane of Keria. Salamat po sa paglab ug pagpray. Good morning, Kuya Libe. So good morning, Sister Lane. Niya po si Nana sa Saudi Arabia, si Gay Marie Kalapuan. Salamat po sa pag-send og heart og pagpray nining ato nga tulumanon ang Dios magauban kanimo, Sister Gay Marie Kalapuan. Anya niya po si Dong Bob Rituya, mayong buntag ninyo Dong John og Dong Libby. So good morning Dong Bob. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang, mayong buntag kanimo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view nini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless no. God bless po ninyong tanan diya nga mga nagapakig-uban karon nga kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So ato ning dalikyatan paglantaw una ang kining mga nag-send og heart o niya mga nag-like sa ato nga programa niya Celine of Keria, Ronaldo Bragat, Ivan Raico, Jerry Nailon, Angeline Mendoza Matias, Ronilo Itang, Erlin Orbuda Baro, Tikya, o niya po si Nana, si Kiana Faith Itang, Patri Jim Colastri, Lovely Elozorio, Lowell Nodalo Estrira, Silver Shanath Alice Maurin, Ria Katamko Alburo, Spine Colipano Izvina, Ayan Kevin Adorotan. Mani ato manakita, niya po speakers, mga nag-like, mga higala, niya Brother Ronilo Itang, LC Pitugo, good morning lang Brother Amay dia, Pitugo, Shelber, niya po si Dong Bob Rituya, Aniceto Persilias, Glover Sayod, good morning sa mga silingan dia, mga Sayod family, mga maglasang dia, mga Sinoy dia, tanan, nga naminaw gayod. Niya po si Alvin D. Tampos, Jake Sumalinog, Giovanni Inganyo Bayo, Dolores Talio Arquiliano. Okay, thank you kayo sa mga nag-like sa ato nga program. O niya, din hita mga higala ato ning tanawon ang mga nakiguban nato karon dili sa ato nga messenger. Niya si Brother Ronilo Itang, niya po si Ma'am Gwen Firarin. Good morning, Ma'am Gwen.
Anya niya po si Nana Remedios Dehito, Winmar Ray, Golimas, Dongwingwing, maing buntag nimo. Anya si Gina Gunilamos Larisma, maing buntag. Anya nakikuban po nato si Ninfa Villacastin. So thank you, Sister Ninfa, sa imong pagpakiguban. Anya niya po si Jemar Colis Gabaton, Elizabeth Tunyakaw ni Dia. Thank you kayo. Niya po si Ginalyn Lumuntad, nakikuban na to. Good morning po ni Anita Reading, si Mama Anita. Niya po Smaller, salamat kayo, no? Brother Elmer Lacerna, o uban siyong pinangga. Niya po si Sister Phoebe Pasyol, niya si Ma'am May Barido Coyos. Daghan ng mga kahigalan na to sad sa Kadawan SD Church, maayong buntag. Tanan na lang no, nga naminaw, naglantaw karon, nakig-uban sa programa, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede mo po mong makasend mga higala o mga messages kay atong basahon karon taod-taod dinhi sa atong programa. Mayong buntag kanyo Brother John o Kuya Libby o sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Brother Nilo, mayong buntag nimo diya sa Saudi Arabia. Okay mga higala, moadto na ta sa paghatag og tubag sa pangutana, no? Ato ning tan-awon ang pangutana nga aton tagaag pagtagad, gikan gyapon ni kang Loor. Ato ning tiwason ni iyang pangutana, pagtubag mga higala. Okay, ato ning pangitaon, iyang pangutana gisgot tumhitungod sa pagkaon. Okay, tutong tanawon higala. Okay, nara. Ang iyang pangutana, mga brad, inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao ang naa sa sulod sa iyang kasing-kasing o ang naa sa sulod sa iyang tiyan, kay sige man gud mugwali anang pagkaon nga mosulod sa baba unya mogawas rasad sa gawsanan. Niingon baya ang Biblia nga ang gingharian sa Dios dili sa pagkaon kundili pagkamatarong, pakigdait og kalipay og maunay gikahimutan sa Dios og dili tong pagsunod sa balaod sa pagkaon nga gisugo para sa Israel. Salamat. Okay, mo ni pangutana Brother John. Mo ni pangutana nga aton taga-agtubag gikan kang Loor, no? Aron ning atong matiwas ni ang iyang pangutana og tubag, akong utrohog basa rin mga brad, inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao. Ang naa sa sulod siyang kasing-kasing o ang naa sa sulod siyang tiyan, kay sige man gud mogwali anang pagkaon nga mosulod sa baba unya mogawas rasad sa gawsanan. Niingon baya ang Biblia nga ang ginharian sa Dios dili sa pagkaon kundili pagkamatarong, pakigdait og kalipay og maunay gikahimutan sa Dios og dili tong pagsunod sa balaod sa pagkaon nga gisugo para sa Israel. Okay, Okay, salamat ani pangutana ning Loor. Og nagbasa manig Biblia, ambot og musampit bapughas Ginoo nga pasabton ni siya kay kining iyahang mga komentaryo sa iyahang kini pangutana. Una, gikomentaryohan niya ang balaod sa pagkaon. Unya kining balaod sa pagkaon ang iyang hunahuna nga watay labot ni ana. Mo man iyang hunahuna balaod sa mga Hudiyo. So ato ning tagaan karon og pagtagad kining kinini ang pangutana. Ari usa ta sa pagkaon kay naghisgot man siya sa paghukom sa Ginoong sa basihan kanang naa sulod sa iyahang sa to Brother Libby kasing-kasing o nasulod si entiyan. Niya may tungod ni ining balaod sa pagkaon.
kuha magluni alias maguning luor kay taguon ra man gipud niya ang ihang kaugalingon lagi, no problem. Kining balaod sa pagkaon, dili ni balaod nga iya sa mga Hudiyo. Dili po ni balaod nga iya lang sa dili ni balaod sa mga Hudiyo, dili sa ni balaod para lang sa mga Hudiyo. Hinumdumi nga ang pagkaon, balaod sa pagkaon, didto magsugod sa tanaman sa Eden. Na dunay gitugot pagpakaon, duna puywa itugot. Ang Diyos good mo inagakwa ni balaura. Nakasala si Adan ug si Iba tungod kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Unya kanang imong gingon nagsige magumugwali na bahin sa pagkaon. Hinumdumi brother Aloor nga kini nga programa lahi ni. Nagbase raman ni sa mga text. Kung nahisgutan man kanunay ang pagkaon, mo kang sige mugwali, kana kay gisige sad na og pangutana. Nganuman, daghan ang interesado ni anang mga puntuha, ni anang mga bahina. Mauna nga sa makadagang higayon, nagbalik-balik na diri nga pangutana sa atong programa ug gibalik-balik po namo ang pagtubag mahitungod niya na. Apan mahitungod sa ibong konsepto nga ang balaod sa pagkaon dito ron sa mga Hudiyo, ito sa Israel, mo na imo ha? Basta maghisgot na ganig balaod, imong editor, ha? Imong ilihis kay mura ba o wa kag gusto mosunod ani kay ingnon nimong adto lang sa mga Hudiyo. Oh. Unya maingon ka nga naasulod stiyan. Ang basihan diha ang imong binuhatan. Nganuman kung atong basihan, atong basahon ang pinadayag 22:12, moanha na ako sa dili madugay nga magadala og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. So sumala gyud sa binuhatan ang tao siya pagabalusan. Dili lang sa iyang binuhatan, kundi diha pod sa iyang mga pinulungan, sa iyang mga sinultian. Mauna nga ikaw, mag-amping ka ni anang imong mga sinultian. Nganuman, mulabas man usahay nga unethical ang imong kuan, ang imuhang dating. Niadto miaging gabi ba to? But-buton kaayo mo. Dili man na sinultian og tao nga professional. Nasayod ka nga kini nga programa mopasabot ni base sa gisulti sa Biblia. Unya, kami diring nagpasabot sumaas gisulti sa Biblia among gibasa ingnon nimong but-buton mi nga naa mi mga basihanan. Unya ikaw na alang sa imong kaugalingong panghuna-una, tagaan nimong conclusion ba? So balikan ako. Pinadayag 22:12, muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipabalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Mao ni gisulti. Sunod, sa iya pong mga sinultian. Unang mag-amping ka ng imong sinultian, nganuman usahay wa gid ka sa hustong pamatasan. O niya o. Sumala sa 12:36 o 37. Nag-ingo din sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom. Pag hukom na ang gisgutan din sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom, ang mga tao maghatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga iyang ginalitok. Ang binuhatan, basihan na ang imong sinultian. Unya nag-ingon sa 37, kay pinaagi sa imong mga pulong pagamaturungon ikaw o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. So kini ang gisulti, Brother Loor. Imong binuhatan o ang imong sinultian. Muna nga mag-amping ka sa imong binuhatan
Ayaw pagsigig tudlo ni ana nga wa na nang napulo ka sugo. Kay nagdaghan ron ang mga rapist, nagdaghan ang mga kawatan, nagdaghan ang mga murderer, bunga sa inyong mga pagtudlo nga wa na nang kasuguan. Nya di ka makonsensya nga naay gipatay nga naman gipatay sa tawo nga wa nay pagsunod sa kasuguan. Nga naman gisigihan magud ninyo ang tawo og tudlo nga wa na nang sugo. So malinaw nga sa adlaw unya sa paghukom ang basihan sa Dios ang iyang binuhatan, ang iyang mga pinulungan, iyang mga sinultian. Mauna, Brother Loor, nya ni apa o. Sumala sa gihisgutan dinhi sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 14, pamatii ang gihisgutan dinhi. Kay pagadadon sa Dios ang tagsatag sa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsatag sa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang daotan. So ang buhat nga maayo ug buhat nga daotan ug tinago nga butang maipresentar unya na didto sa adlaw sa paghukom. So ang binuhatan, ang sinultihan mo'y basihan sa paghukom. Karon nagisgot gid lagi ka og pagkaon. Nagisige ninyo gwali. Magsige masagyud pod ang mga listener og pangutana. Unya, mura ba og magdugo ang imong buot kung amo na ning ipasabot ning mga bahina? Balikon ko, si Adan og si Iba nakasala sila. Kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Hinumdumi nga kini nga balaod, ang balaod sa Dios kung atong basahon sumala sa unang Hari 8:60 ug 61 alang sa tanang katawhan sa kalibutan. O, basahon na to ha. Kung aron gid nga kuan unya sa sige na mugbasa, sigig pasabot, ikaw dihapod pagsigilan sa supak. O, kay lisod man kaayo na nga ang tanang tao na lang mutuman. Mapakyas ang gisultis Biblia nga sa adlaw sa katapusan sama kadaghan sa bunbon sa dagat ang malaglag. Kunya mabakak ang gisultis Biblia nga dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton samahan sa langit. Muna nga magsige mi dirig basa sa Biblia, magsige mi pasabot nya ikaw diha padayon na pod sa pagsigig supak. Imong ginahuna dito ras Israel, iyaras mga Hudiyo, pero ang kasuguan sa Dios aplikado ni para sa tanang mga tao. Pamati dinhi sumala sa unang Hari 8:60-61 nagyon, aron ang tanang mga katawhan sa kalibutan manghibalo nga siyuba siya maong Dios wala nay lain. Busahing pita ang inyong kasing-kasing uban kang Jehova nga atong Dios sa paglakat sa iyang kabalauran o sa pagbantay sa iyang kasuguan, maingon ining adlaw. Asay pa dapat ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Kung imong editor, imong ilihis ang ipasabot sa Biblia, maubitaw na nga malipay ko nga maghuna-huna nga naa ka nga wa kay kukauaw dinhis kahanginan nga ipresentar gid nimo ang imong kaugalingon nga supakiro ka sa kasuguan sa Dios aron ma-prove ang mga butang nga naisulat dinhi sa Biblia nga tinuod gid ay nga naman nang Juan 2:4 siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ay aba, Biblia na ang nagsulti ana. Bakakon ug walay kamatuoran ang wa magsunod sa kasuguan. Muna nga pamatuod na sa Biblia, munang ako ning tuo ko sa pamatuod sa Biblia ug napamatud-an gikan sa imong pagkamasinupakon. Ani na puntanan kaning gisgutan lagi nimong pagkaon. Kung imo ning ingon nimo nga adto lang sa Israel, nakasayod ka ba og unsay
kahulugan sa pulong Israel? Peculiar or chosen people. Muna buot ipasabot sa pulong Israel. Ha? Unya, literally, ang Israel, sa una, nagsupak. Unya, sunod-sunod pugas pagka masinupakon sa Israel, kung natong basahon din niya, nga dinhi sa Levitico 11, unya ang heading ani nagingon, mga kasuguan may tungod sa mga kamananapan nga mahinlo o dili mahinlo. Aha? Kasuguan. Sa kamananapan sa mahinlo o dili mahinlo. Unya, sa 11:46 o 47, gihisgutan din nga matud pa din kanana ang sa 44 muna, unya, ato ning basahon din kay ako mauman siyo ba nga inyong Diyos, busa balaanon ninyo ang inyong kaugalingon, ug magbalaan kamo kay ako balaan, dili ninyo paghugawan ang inyong mga lawas sa bisan unsang mananap nga mukama nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Dili niyo paghugawan ang inyong kaugalingon. Unya, kung imong basaho din kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug dili mga mananap nga buhi tanang mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So na gyud naay mahugaw, naay mahinlo, o naipakaon, naay dili ipakaon. Kabalo ka, Brother Lor, ang imong patalinghugan ang Yawa. Kinsa may nagsugo ning Adan og ni iba nga kaunon nagdili sa Ginoo, dili ba ang Yawa? Kan kinsa man ang balaod nga kaon na tanan. Wa man sa Yawa tintala si Adan og si iba aron pakaunon atong gitugot sa Ginoo, ang katog yung gidili. Busa ka ng pagtulunan o doktrina nga kaon na tanan, iyan na si Yawa. Pabilin lang dihaan ng doktrina siyawa kay lisod sa kaayo og mapakpalpak ang gisultis Biblia nga sa adlaw unya sa katapusan sama sa bunbon sa dagat ang mga laglag. Nya pasagdi lang nga naay daghang mga taong maminaw nga gustong maluwas, unya pasagdi lang nga dili na sila motuo og dili mosunod sa imo. Dinhi sa kanana ang 44:23 sa Ezekiel, ingon ini ang gisulti Mr. Loor. Nangiyon din hiyo. Matod pa ining bersikulo og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Malinaw nga tudloan nila ang akong katawhan. Di gyud mahitabo nga mutudlo ka, una, ambot og katawhan ka ba sa Dios. Pangalawa, dili gyud mahitabo nga mutuman og mosunod ka kay supak man gyud ka. Apan ang gisulti dinhi sa Dios, tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Mauna nga kini nga programa, Mr. Loor, nagtudlo sa kalainan sa balaan o dili balaan, sa kalainan sa mahugaw sa malinis, sa ipakaon o dili ipakaon. Walay sa payan nga nagsigi kag supak, ang importante nga nakadungog o nakabati ka na sa pulong sa Dios. Timan ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang Dios mo ay nagtudlo, dinis bala ang kasulatan og ang gitudlo sa Dios imong gisupak kay maoy imong ipasunod ang gitudlo sa Yawa. Namnimni ka na, Brother Loor, nga sa adlaw unya sa katapusan, daghay mga taong mutuaw
kadtong mga taong ning tuo ni anang inyong doktrina nga dili nimo na maprueba diha sa Biblia. Mahitungod ni anang imong gisulod stiyan pagkaon sudli kutob sa imong gusto. Pero ang Pilipos 3:19 nangon ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mao man ang ilang tiyan. Sayang og anugon ang dugo ni Hesus nga giula didto sa Kalbaryo sa cross nga malaglag ka lang tungod ni anang imong tiyan. Si Kristo namulong ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit, ayaw na lang gyud tuman sa kabubuton sa amahan kay umutuman ka malangit ka mangyod. Unang diha lang ka sigig supak aron matuman ang tanang manay sulat sa Biblia na ay maluwas, na ay malaglag. Malinaw ang gisulti sa Biblia. Isaiah 66:22-23. Isaiah 66:15 paingos 17. Ang tanang nagkaon sa gidili sa Ginoo, mga dulumtanan nga mahugaw, sila pagasunugon sa Dios sa adlaw unya sa katapusan. Wa pa moabot ang katapusan, natural wa pa gisunog sa nagkaon sa gidili sa Dios. Padayon nagkaon sa gidili sa Dios kay sa adlaw unya sa katapusan, pagasunugon ang nagkaon. Di man na pwede nga di matuman. Mabakak na ang Ginoo og kananaa nga di na matuman. Matuman gyud na nga sunugon ang tanang nagkaon sa gidili sa Ginoo. Kaon lang sa tanang gidili sa Ginoo. Hasta panang wa idili kauna lang gihapon kay sa adlaw unya sa katapusan maghatag ra kag husay. Kay diha sa hukmanan paghukman sa Ginoo ang iyang mga binuhatan, ang iyang mga sinultian. Salamat Brother Loor sa imo pagsigig supak sa pulong sa Dios. Panalanginan unta ka ni Satanas nga naman aron ka masmasan sa imong pagkamasinupakon. Kasi na Pablo, naging siya, itugyan ko kamo nga to sa yawa. Una, may panahon nga ang Biblia magtugyan sa mga taong sama nimo nga masinupakon. Pero ang Dios gugma man, ang Dios pwede ra ko pakilatan sa Ginoo diri nga naglingkod ko kung wa sa akong kasing-kasing nga maluwas pud ka. Pero lisod kaayo maangkon nimong kaluwasan kung magpabilin ka nga ingon ana nga nagsigi kag supak diha sa kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong nagtuman. Kung gusto ka, usba ang imong kinabuhi. Alagad si Ginoo, magsunod ka, magtumag maluwas ka. Apan og dili, padayon diha. Kay aron nga sa adlaw pud sa katapusan, imo sad madawat ang imong binuhatan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ni mga bahin na Brother Libby. Okay, digang salamat, Brother John. So, padayon tahigala nga sunahanos paghatag og mga dugang nga pagtubag sa pangutana nga gipadangat dinhi ni Loor. Pero sa dili pa mga higala ato usaning basahon ang mga mensaheng ato nakita sa screen. Okay, ni si Lemuel Sansis. Ang iyang mensahe, mayong buntag ninyo diha, kuya. Naminaw na pod mi diri sa sitio Parilla, San Vicente, Matag Oblite, sa Tansing. Naminaw, maayong buntag. Sa tanang naminaw, maayong buntag. Kikikanto kang Limuel Sanchez. Nakiguban sa nato, napoy mensahe si Scout Ranger Senior or Sir Isagani Aratsya. Mayong buntag ninyong duha diha Brajon og Badlibi og sa tanang naminaw og nagview sa atong programa. God bless. So God bless also Brother Isagani, no? Scout Ranger Senior. Niya pod si Brother Freddy Felicano. Ragtuan siya sa South Cebu siguro. Salamat po sa pag-pray o pag-love nining atong programa. Kaya atong programa higala, daghan kayong nahigugman ini. Daghan po nga nagaampo, no? O hinungdan nga bunga sa atong mga pag-ampo. Dunay mga kasing-kasing sa mga tao nga mitugyan silang kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo.
So thank you kayo o niya pod si Brother Lemuel Sansis kang klasiha nga tao, walay luna sa langit, supak man gani sa kasuguan, iampo tanalang na nga klase sa tao, masinupakon sa Dios, kaloy ipod lisod, maoy mudaghan. Okay, gikan to kang Brother Lemuel Sansis. Kaniya, ni pa itong tanawon, ato ning tanawon mga nahidugang nga nakiuban sa ato nga programa mahigala. Okay, ni si Angeline Mendoza Matias. Yes, Brother Jojo Kaayon. So, good evening, Brother Jojo. Niya po si Erlyn Orboda Baro. Niya po si Tokiga Coriba. Anya, nakiuban po nato si Leslie Van Elosorio, si Kiana Faith Etang, niya si Patri Jem Colastri, Lovely Elosorio. Okay, motoy atong mga nakita higala na hiduga nga naglantaw sa atong nga program. Anya Aritas Pikas, ato ning tanawon mga nahidugang sad nga nag-like sa atong programa. Niya sila si Brother Freddy Pelicano, Aileen Pantaleon, Eddie Tero, Ray Costaniela. Niya po si okay. Ito ni nabasa. Kaganiha mahigala. Okay, diri sa ato nga pikas sa messenger nato mahigala. Ato ni dilikyatan og tan-aw ni apoy mga higala nato nga ning dalikyat pod og lili sa ato nga programa ni si Hinley Ibo. Salamat po sa pag-send og heart. Niya po si Leslie Van Elosorio. Niya ato po nakita dinhi si Rolls Soto Tams. Salamat po kay Rolls Soto Tams. Niya po si Leonidas Tayom Sobalinog. Salamat po sa pag-send og heart. Brother Leo, no, diha sa Libho. So thank you kayo. So ato ning lilion atong isa ka cellphone higala kay uban ra ba ari mo padangat sa atong keypad og mga mensahe. Mayong buntag Badlibi. Greet ko ni Philly Desor og ni Millard Barrientos, Brad Alex Kanyada ni Konsihal Raymond Olivar sa Lamintak Norte og sa tanan nako nga mga kauban sa SDA diha sa Midilian. Mostamo from Felipe Soliera. So mayong buntag nimo diha Brother Felipe. Hinaot pa ang Dios magpanalangin kanimo og maglig-on sa pagtuo diha sa Ginoo. Okay, ato pentanawon ni Apostle Philly Desor. Good evening Kuya Libby og Brad John og sa tanang naminaw sa og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa. Kuya, salamat po kay Sister Philly Desor, no, sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Okay. Ato ning tanaw ning uban, Brad. Okay, salamat, no. So moadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ato ning panahon ang pangutana nga atong sugdan og tubag ni Brother John unya ato ning tagaan og dugang tubag mahigala. Kamo diha kung namoy mga dugang tubag adto nga pangutana, so mahimo na nga inyong isend dinhi parang makaparticipate sad mo, makahatag mo og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat ni Loor, no. Ang iyang pangutana ingon sa dinhi nga mga Brad mobalik inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao. Okay, ang basihan sa paghukom sa Dios sa tao sumala sa atong mga binuhatan. Sumala sa atong mga binuhatan. Kay
sa atong mabasa mga higala nga sa adas pa hukom sa Ginoo, nagsulti din atong basahon ang Biblia dinhi sa Pinadayag kapitulo 22 o niya versikulo 12, tan-awa moabot ako sa dili madugay nga magdala magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa ilang mga binuhatan. So ang Ginoo moabot sa dili madugay. So hapit na siya mabalik, magdala siya og gante sa pagbayad sa matag usa. Unsa may gisulti sunahan, sumala sa ilang binuhatan. So binuhatan ang basihas Ginoo. Kung nahaom ba ang atong mabinuhatan sa kabubuton si Ginoo. Pagwa na haom, peligro kay higala. Kay ang Ginoo ra ba labaw pa nag CCTV camera ang pagtan-aw sa Ginoo sa tao. Mabasa sa Ginoo bisan pa atong una-huna og naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Mabasa sa Ginoo so atong gibasa dire nga antaw hukman sumala sa iyang mga binuhatan. Muna kay antaw hukman man sumala siyang mabinuhatan. Ang atong buhaton karon atong tarungon ang atong mga binuhatan. Kay wala ba ta nahibaw kung kanusa mobalik si Ginoong Hesus. Wata na sayod kung unsang orasa iyang paganhi. Mana ang gustos Ginoo nga atong andamon tong kagalingon. Ang atong mga binuhatan atong tarungon o niya unsa man binuhatan nga atong pagabuhaton, unsa mga buhatang atong pagabuhaton nga mahiuyon sa kabuton si Ginoo. Kanang mga buhat sumala subay sa sugos Ginoo. Mapita hinungdan nga ni ani ang balaang kasulatan nga magahatag kanatong kasayuran, mga pasidaan, mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Munay puslada na ang Biblia. Maghatag nato nig kasayuran. Unsay atong buhaton unta maluwas. Naghatag nato nig pasidaan, pasidaan sa ta. Nga kun magmatinumanon ta, siguro luwas ta. Pero magmasinupakon ta, gipasidaan sa tandaan. Atong sangkuan, kalayo sa impierno mga higala. Munang atong pamalandungon og ayo, ang atong kinabuhi, kung ang atong binuhatan, uyon ba sa kabubuton sa Ginoo. Ni pagi atong basahon ninyo, sa 2 Corintos 5:10, kay kitang tanan, kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo, aron ang matag usa magadawat, sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo og daotan. Sumala sa atong nabuhat, maayo og daotan. Mao na nga kinahanglan nga tarungon nato atong kinabuhi karon. Kun wa ta nagbatinumanon sa sugos Ginoo, magmatinumanon na taron kay nga naman kay sumala sa atong mabinuhatan ang tao pagahukman sa Ginoo. O niya di pa atong mabasa mahigala sa nakasulat sa Ecclesiastes 12 versikulo 13. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat. Ngadto sa paghukom mga buhat gyapon. Ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago hasta tong matinaguan nga butang bisan ang maayo kun bisan ang daotan. Maayog daotan dalho na sa paghukom tubangas Ginoo. Muna atong gibasa ang Pinadayag 22:12 nga magadala siya ganting ipamalos sa matag usa. Sumala siyang binuhatan. Ang mamatarong taga-aganti kinabuhing walay katapusan pero madautan ang ganti niya impierno. Mauna nga kung gihandom na itong maluwas ta atong sundon unsay gingos Ginoo.
Nasa itong mabasa sa Santiago, Kapitulo 2. Atong tanawon pag yun ni, kung unsay basihan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Santiago 2, o niya sa versikulo 12. Kinahanglan managsulti og managbuhat kamo, ingon nga mga tao nga pagahukman, ubos sa kasuguan. Oy, ang tao day higala, hukman, sumala sa kasuguan. Sugo sa Ginoo ang basihan, hukman ang tao. Mao nang binuhatan gisgutan niya, mga binuhatan na nga nagtuman ba ta, itong mga binuhatan, nagtuman ba ta, o nagsupak batas mga sugo sa Ginoo. Kasuguan ang gisgutan, pagahukman ang tao, ubos sa kasuguan. Mo nang kung wa ta magtuman sa kasuguan, karon atong sundon ang sugos Ginoo. Pero ang pangutana ni Brother Loor, kaingon sa dinhi nga mga brad, inigbalik sa Ginoo sa may iyang basihan sa paghukom sa tao, nga paghukom sa tao. Ang nasa sulod siyang kasing-kasing, o nasulod sa iyang tiyan. Apil na tanan. Ang naasulod sa kasing-kasing, kung dautan, hukman ta higala. Silutan ta. O unsa po gisulod nato sa tong tiyan, kung kana supak sa kabubutos Ginoo, hukman pud ta manghigala. Hukman pud ta. Nga naman, kay ang nakasulat sa Isaiah 66, versikulo 16 ngadto 17. Tanawa ang paghukom sa Ginoo. Apil ba ang nasuod sa tiyan? Kunya unsa may nasuod sa iyang tiyan nga apil mas paghukom sa Ginoo. Ingon atong mabasa sa atong sugdon sa 15. Kay ania karon si Jehova moanhi uban ang kalayo. Og ang iyang mga karo mahisama sa alimpulos, aron sa pagpahamtang siyang kasuko uban ang kabangis. Pahamtang niya ang iyang kasuko uban ang kabangis, og sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo. Kalayo, impierno na. Ingon ni Sais, kay pinaagi sa kalayo, ang Dios mapahamtang siyang hukom. Unsa ipahamtang si Ginoo sa iyang paghukom, ang isilot niya, kalayo, impierno. Pangutana, natuman o gituman o natuman na ba na? Wa pa. Wa pa natuman higala. Ang nahitabo sa unang paghikom, pagsilot sa mga tao panahon ni Noe, tubig man to, gilunupan ang kalibutan. Pero ning tumaw ang balangaw, ang rainbow o giingnan si Noe Ginoo, nga ang kahulugan niya ng rainbow, timaan ka na sa kung saad, nga kining kalibutan na, di na lunop ang isilot ani. Sa 2 Pedro 3:7 ang gisaad si Ginoo, kalayo na, impierno. O kanang kalayo sa impierno, wa pa na mahitabo higala o maabot na. Kadto mga tao nangalumos panahon mga tao tong misupak, masinupakon sa mensaheng Noe. Kay gusto lagi silang ilang uyunan ang ilang tiyan bisag supak sa kaburos Ginoo. Gusto sila nga ang pulong sa Dios moy muyon-uyon nila, dili kay sila moy muuyon sa pulong sa Ginoo. Mao man ay kalaban sa tao karon. Ang gusto sa tao, ang Biblia mo ilang pasundon silang kaugalingong gusto, dili kay sila'y musunod kung unsay gisultis Ginoo diya sa Biblia. So atong tanawon, ang 16 nagsulti, ang paghukom sa Dios ipaagi niya sa kalayo. O niya, umaabot pa ni, future pa ni, kining pagkasultis Ginoo kay saad man niya. Matuman yun ni kay sa Roma 4:21, nag-ingon man ang Dios, ang Dios kasaligan sa hingpit nga arang magatuman sa iyang mga saad. So gisaad man sa Ginoo, perfect yun nga ang Dios motuman siyang saad. Na ang iyang paghukom ipaagi niya sa kalayo. O ni aton tanaw sunahan, sa dihang ipahamtang na sa Ginoo iyang paghukom pinagis kalayo, pangutana, daghan ang mapatay, jutay ra. Okay, di atong basaw, no? Atong tanawon sa last portion sa 16. Ingon ni, og ang mga pinatay ni Jehova, daghan
Oy, kung ipahamtang na din paghukom sa Ginoo pinagis kalayo, daghan ang iyang mapatay. Bot ipasabot, daghan ang maimpirno, mga higala. Daghang ikatambog sa impierno. Kinsa maning mga tawhana nga ikatambog sa impierno. Maningon 17. Kadtong nagbalaan silang kaugalingon. Sila rin nagbalaan-balaan ba silang kaugalingon ba? Kami balaan mi, mga santos mi. O mga santos pero kusog kaog baboy. Santos ko na pero supak sa adlaw pahulay sugos Ginoo. Pero ilang ang kuno ng kaugalingon nga kami ram pundok na ay mga santos. Santos mi. O ingon ito nabasa. Kadtong nagbalaan silang kaugalingon, sila nagdeklarar nga balaan sila. Santos sila. Og nagaputli silang kaugalingon. O niya, aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo diha sa taliwala, na nagkaon sa unod sa baboy. Tiyaw mo na ha? Nag-angkon silang balaan. Nag-angkon silang putli. Pero nagkaon sa unod sa baboy. Og ang dulumtanan og ang ilaga. Garatsadag kaon. Baboy og uban pang gidiris Ginoo. Gakaon sila pero nagunsa sila, nag-angkon nga balaan. Nag-angkon silang putli, walay sala. Sila'y luwason. Pero kining matawhan na kusog mo kaog baboy. Mga dulumtanan, mga ilaga. Kanya ingosnan, silang tanan magadungan sa pagdangat sa adlaw sa katapusan, nag-ingon ang Dios. Dunganon sila. Kung imong tanaw sa ang Santos Julia, silang tanan dunganon sa pag-ut-ot sa adlaw sa katapusan. Ut-ot bas kalayo ba? Dunganon pagsunog sa kalayo sa impierno. Arita sa sa Contemporary English Version, gitinaw sa 17. Some of you get yourselves ready to go to a garden to worship foreign goddess. You eat the meat of pigs and lizard mice, but I, the Lord, will destroy you for this. Tinaw, sa nindot pagkasulti sa Contemporary English Version, daghan kaninyo niyong kagalingon, andam sa pag-adto sa mga tanaman, aron mosimba sa mga langyaw nga mga Diyos-Diyos. Nagkaon kamo sa unod sa baboy, og uban pang gidili. Apan ako, ang Ginoo, magalaglag kaninyo tungod ni ining mga butanga. Oy, Brother Loor, gisultis Biblia hukman, oy. Silutan pod kadtong ning kaon sa unod sa baboy og uban pang gidili. Ang saad sa Ginoo, impierno gyud og ipahamtang ni Ginoo. Ang Biblia nagsulti, daghan unya ang iyang mapatay nga naman kay mas daghan karong mga tao nga nangaog baboy og uban pang gidili si Ginoo. Di na ako ha, nanas Biblia. Daghan ang mapatay, kinsa mapatay? Mga taong nagsimbag Dios-Dios. Mga tao nag-angkong balaan, putli, pero mga og baboy. Daghan barong mga tao, ingon ana, nga Diyos nun kay tanaw ni mo Domingo. Diyos nun balaan kay tanawon, pero pagawa sana, kaog baboy, mga dulumtanan, gidili. Kay para nila, limpyo na. Kay ang ilang basihan, ang Mateo City, ang musulod sa baba, sa maning badloor. Sulod sa baba, di makaunsa, di makahugaw, iitsa ranas gawas. Wa ton ig-ayog, unsay gipasabot ana, unsay background ana, nganong gisulti ng Ginosos, unsa nang musulod sa baba, nga iitsa lang sa gawas, nga di makapahugaw sa tao. Kung tanaw nimo ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 2, tradisyon ka na sa parasog iskriba badaloor, unsa may ilang tradisyon, sa di pa mangaon manghunaw gyud kay kun ang pagkaon nga ilang gipunit nga wa sila kapanghunaw, hugaw na og angay na ng ilabay kay para nila god kanang balaod nga inimbento lang sa tao kay sa mga parehas iskriba raman na siya nga balaod para nila parehas nagibugaton sa balaod si Ginoo. Mabutay hinungdan sa bersikulo City Marcos Kapitulo 15 versikulo Mateo Kapitulo 15 versikulo 7 ngadto sa 9 higala nagsulti Dios Ginosos, kawang lamang inyong pagsimba kanako kay inyong gipanudlo ingon nga balaod sa Dios
ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Oh, useless lang. Kaya ang ilang gihimo higala gipakadako nilag bili ang inimbintong balaod nga sa di pa mukaon manghunaw gayod, kay di ka manghunaw makaimpirno na para nila, makasaka ka impirno. O niya unsab to lang gikaon kung tanaw nimo ang Mateo 15:2, tinapay di ay to, pan di ay to, bread mga higala, ang ilang gipunit dili to baboy. O niya unsa may pagsabot ni Badloor og sa uban, ilang i-appeal tong labot. I-appeal to nilang mga mahugaw nga gisgutan sa Levitico Kapitulo 11. Wa man datoy labot oy. Hugaw to. Nag-ingos Ginoo ang Dios nang mention atong hugaw. Samtang ang kining dinhi sa Mateo 15 ang nagmention nga kung punito nimo nang magpagkauna nga makaona unya gipunit nimo nagkahugaw na sa diha nga wa kag panghunos kamot. Sa tao to, pero ang balaod si Ginoo pagingon baboy hugaw, why appeal din his Mateo 15? Naon sa bentaw ni ay wa man kuha ang context mo ni nakasayop sa uban nagbasa-basag Biblia o niya wa tan-awag context kung unsa ipasabot. Pagkabasa musod sa baba isas gawas, i-appeal ang baboy. Ang musod sa baba itsas gawas nga di makahugaw sa tao, ang kadtong tinapay nga ilang gipunit nga giisip sa presog eskriba nga hugaw na tong pagkauna. Muna gipasabot diha. Mabutay hinungdan sa bersikulo 20 ana, nag-ingon si Inosos nga gisulti niya gikan sa 18 ang makapahugaw sa tao kadtong mugawas sa iyang baba nga gikan siyang kasing-kasing. Di sod siyang tiyan. Pagsultig daotan, pagbuhat og di maayo, makapahugaw sa tao. Nya ingos nan, apan ang pagkaon nga dili ka panghunaw sa kamot, dili makahugaw sa tao. Klaro na ganang ginusos. Pagkaon kay baboy patong ipasabot, niingon tas ginusos apan ang pagkaon og baboy og mga dulumtanan dili na makapahugaw sa tao. Mao tani gisulti ginusos, pero sa gisulti niya, naghisgot siya pagkaon nga panghunaw sa kamot. Pero ang uban nga wa tao'y klarong pagtuon sa Biblia, i-appeal ang way labot. I-appeal si Juan bisag way labot. Ang giistoryahan, pagkaon lang way kapanghunaw sa kamot, pero i-appeal tong hugaw giminson si Ginoo kanang sa Levitico 11. Wa intaw na i-appeal oy. Kung kauno ni mo tong gidili sa Levitico 11 katong gibawal sa Ginoo, mo nay hukmanan sa katapusan giklaro sa Isaiah 66 15 ngadto 17 nga ang nagkaon sa unod sa baboy sa katapusan laglag sila. Ingon nato nabasa but I the Lord will destroy you for this. Ang nagsulti ang Ginoo gyud ana, angko ang imong Ginoo magalaglag kanimo ning mabutang aso. Brother Lord, kung naghandom kang malaglag, angkon lang matarong ka o niya kaon lang baboy, sige mga gidilis Ginoo. Ang Ginoo ra ba di ginumakak sa katapusan o niya kung imo nang padayunon ang pagkaon sa gidilis Ginoo. Naingon na bang Mateo 24:51, ang mga tao kung silutan sa Ginoo managpanghilak sila og managkagot ang ilang mangipon. Magbasol na niya ba Lord, pastilan nga na ba yun nga gipagahi man ako akong kasing-kasing nga wa man unta di ay to'y appeal tong baboy nga na ba yung tao nakasabot tumod ako nga nung misupak mangyug ko sa gisultis Ginoo. Muna nga karon mintras may panahon pa atong usbon ang direksyon tong kinabuhi. Klaro man na ang tao hukman sumasyang nabuhat. Hukman ang tao siya mabinuhatan. Apil na ang musod sa atong baba tanang gibawal si Ginoo kay nagsad ang Ginoo gisulti niya pinaagis paghukom niya sa kalayo. Daghan yung mapatay nga naman. Daghan ba yarong relihiyon nga dili Catholic pero mga onsad o gidilis Ginoo. O daghan kayo kay ilang katarungan lagi limpyo na mugunit din sa Mateo 15 nga wain taon sabta nga di man ang taon na may gipasabot diya makigala. Muna atong tarungon og sabot ang bala ang kasulatan. Wa ba gyud magkasumpaki ang Biblia. Ang gisulti sa Biblia kanunay gyud nang nagkauyunay. Kita ra may musupak tungod kay ang atong giuyon-uyunan ang kalami sa atong unahuna mga pagkaon nga supak sa kabutos Ginoo.
Higala, kung imong basan ang Pilipos 3 versikulo 19, nagiskutin niya ang ilang dadangatan, mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mong ilang tiyan. So kung ato ni ipakadiyos badloon aton tiyan, nga pag-ingon, nag-ingon ng Ginoo ay kaon na, kihugaw na, ningon tiyan kaon. Lami kay na. Kung imong gipaminaw ang tingog simuntiyan mo imong gituman, na himong Dios ang imong tiyan mahigala. Unya unsay sad sa Ginoo, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Laglag ang katapusan mahigala. Kadtong mga tao nga ilang gipakadiyos ang ilang tiyan, ang katapusan mahigala mao ang kalaglagan. Pahayag nas Biblia, di na amo. Muna nga sa katapusan daghang hilak kunyag bukagot ang ipon. Nang karon kun atong gipakadiyos ning atong tiyan, imbis nga ang sugos ginaabton sundon kun unya ang tingog na nuston tiyan mo atong gisunod na atong pamalandungon higala. Kung atong gisunod ang Ginoo, sigurado sa katapusan na ay sad ang Ginoo may paglaom, kaluwasan. Pero ang gisunod nato atong tiyan, gikaon natong mga supak sa kabutos Ginoo, napoy sad ang Ginoo des Biblia. Kalaglagan pod ang gisad si Ginoo sad sa katapusan. Muna ning panahon na, samtang doon na pa'y panahon, kung ang atong gibuhat higala, atong gisupak ang sugos Ginoo, balik ta pagalagan si Ginoo. Klaro na ang tao hukman siyang mabinuhatan, mga tinago o makita sa dayag, dalhon sa paghukom. O niya, at pag yung nabasa diri, ang tao hukman, pinaagis, kasuguan. Kasuguan. Ang Levitico 11, kasuguan ba sa Ginoo? Kasuguan sa Ginoo. Balaod na sa Ginoo. Kunya kay sugo na sa Ginoo. Eksaktong giingon ni Santiago, ang tao hukman diha sa kasuguan. Sugun sa imo nabuhat sa kasuguan, nagtuman ba kang nasupak? Manaingos Biblia, pagadad-on ang tanan mga binuhatan sa adas pahukom. Og ang tao hukman sumala siyang nabuhat. Muna atong pangutan-on daw itong kagalingon karong buntaga. Masa kay ko nabuhat? Nagtuman ba ko sugos Ginoo o nagsupak ba ko? Hibaw na ta, kung nagsupak ganita higala sa kasuguan sa Ginoo, katapusan, kalaglagan. Pero nagmatinumanon ta, ang sangkuan na to, kaluwasan, mga higala. Okay, nipagi atong tanawang pa ni iyang uban nga mensahe din hi. Okay, ingon sa dinhi sa unahan niya nga mga punto, ingon sa dinhi sa tao nga naa sa solo, ingon niya, mga brad, balik sa Ginoo, unsa may basihan sa paghukom sa tao nga naa sulod sa tao, ang naa sulod siyang kasing-kasing og naa sa sulod siyang tiyan. Apil na. Kay sige man gud mo gwali anang pagkaon nga mosulod sa baba. Unya, mugawas rasad sa gawsanan. Tinuod na. Niingon baya ang Biblia nga ang ginharian sa Dios dili sa pagkaon kundili pagkamatarong. Tinuod na. Wa man magsulti Biblia na nga pagkaon na ang pagkaon mo na ginharian sa Dios. Dili ay. Ingon ni nga tinuod ng gingos Biblia. Pagkamatarong ang ginharian. Kung saan pagkamatarong? Ang tao na himong matarong pinaagi kang Kristo o niya sunod po kasugo ni Kristo. Tarong ka nga tao ana, pero sopak gani ka, di kita matarong tabangas Ginoo. Na ang ginarian sa Diyos pagkamatarong na. Pagkamatarong, pagtarong basta ko galingon ba? Matuwid ba? Nakas matuwid nga dalan. Okay, gusto na din pagigdait o kalipay, maunay gikahimutan sa Diyos. Tinuod na. Og dili tong pagsunod sa balaod sa pagkaon nga gisugo para sa Israel. Tinuod ang katawan sa Ginoo una, giilang mga Israel, mga katawhan sa Israel mahigala. Pero ang atong kaluwasan din manggikan, Juan 4:22, gikan sa mga Hudiyo. Tungod kay nagmasupilon sila, ang kaluwasan gihatag nganhi sa mga hintil. Apil ta.
O niya, o sa itong buhaton, nganong gihatag gani. Tungod kagay sila kasing-kasing, unya kita po, mo pagahi po ta. Dito pagahi, atong humukon ta kasing-kasing. Nga musunod ta sa unsay gisugo sa Ginoo nato. Kana bitong giingon sa Roma 9 o sa Roma Kapitulo 11, sambingay ba sa olibo ba? Karon na masabot ba nato na diha nga ang usa ka original nga olibo nga nagkahulugan sa mga Hudiyo. O niya, dunay mga sanga nga way puos, lambo pero wa bunga. Ang gibuhat sa tag-iya, gipamutol katong sanga sa tunay nga olibo. Giputol kini o giitsas kalayo. O niya, gisumpayan kini. Mura ba gito grafting ba? Nagkuha ang tag-iya o sanga sa kahoy sang olibo pero ihas nga olibo. Kuha siya itong sanga, iyang gidugtong gigrafting niya, diba? Iyang gidugtong o niya giingnan ang katong ihalas nga sanga sa olibo. Pagtarong yun, gisumpay ra baya ka. Kinahanglan magkinabuhi ka sama sa pagkinabuhi sa original nga olibo. Kay magkinabuhi gini ka supak sa original olibo. Giputol gani ito na kung sanga nga original, ikaw pakaha nga gisumpay lang, busa kinahanglan magkinabuhi ka sama sa pagkinabuhi sa original nga olibo. Okay, mo ni atong buhaton. Giputol ito masinupakon sa una. O niya, kita gidugtong lang ta. Manghambog din ta nga. Di ta mo tuman sila tuman. Tuman tao ingon Ginoo magkinabuhi. Sama silang pagkinabuhi. Magmatinumanon ta mahigala. Aron sa inyo ni Ana, sa adlaw sa katapusan, maangko nato ang kaluwasan. Nabay tugon ang Ginoo nato nga kinahanglan ta magmatinumanon na pagkadaghan tugon nato arikas mga sugo o. Una, kining mga balaod sa Ginoo kay gisupak may badluor. Against man kasi naabot ngano kang allergy, murag Diyos nun man tani siya, pero unsa may iyang gituman, magtuo ganit tag Dios. Musunod kita sa Ginoo. Pero lain niya kay gatuog Dios niya misupak. Tuo supak. Dili kay tuo tuman. Atong kay mga tarungan siya nga sa Israel lang na, wa tay labot ana. Pero yung basa na Ecclesiastes 12:13 mahigala. Na yun atong mabasa matupang King Solomon. Ang tanang butang na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Gitin-aw sa ato nabasa higala. Tibuok nga katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Kaysa mahudira ni unta, ingon ta ito nabasa, kini mao ang tibuok nga katungdanan sa mga Hudiyo, sa mga Israelitas. Wa magsulti ang Biblia tungod kay ang planos Ginoo para sa tao, para natong tanan. Kay ang tanan higalang gihigog mas Ginoo sa Juan 3:16, kay gihigog mamas Ginoo gitagaan tanan og kasuguan. Hinuon sa una ang presenteng katawos kinang mga Israelihanon. Pero mutipon ka ngadto nila higala, patumanon ka sugos Ginoo. Mao suna kitang mahintil, mo alagad tas Ginoo, mutuman sa tagunsay gisugos Ginoo. Ato nabasa katungdanan sa tao. General term ng tao. Wa mag-ingon sa mga Hudiyo. So apel ta ana. Tanawon po ginato. Kung ang sugos Ginoo alang bas tibuok kalibutan, niya atong basahon sa Salmo 105 versikulo 7, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan gitin-aw giklaro anaw, ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Ang pagkaon sugos Ginoo, sugos Ginoo. Sila sumisis nagtuman ba? O sa lang sa nintuman kay tao man sila higala. Tao man sa Ginoo. So kita sa dagilat ang tao sinutuman buta ang atong nabasa diri, ang mga sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. Wa may alang lang sa mga Israel. O di gyud kapasar badlor ng imuha aning bersikulo atong gibasa kay imo para ra mas Israel. Pero ang iyos Biblia alang sa tibuok nga kalibutan
Asa may atong sundon, ikaw ug ang Biblia. Ano tas Bible mo sunod? Ang gusto nimo, ang prinsipyo mo nimo ipasunod sa mga tao, supak mo na kung imong sukdon sa Biblia, ang mga sugo sa Dios alang sa tibok nga kalibutan, pero ang imo alang lang sa mga Israelihanon. O sa higala kung naghandom tang maluwas, ayaw mong sunod ni Badloor. Sundo na itong Ginoo. Apel ta na kay alang sa tibok kalibutan, sumas na nabasa, pero kaniya alang lang sa mga Israel. Nga naman, kay allergy kay siya mutuman sugos Ginoo. Di siya ganahang mutuman sugos Ginoo. Pero Diyos nun tahigala, mahigugmaon gitang mutuman sugos Ginoo. Kaya atong mabasa, sa unang Juan 5:3, nag-ingon ang Ginoo, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo, og dili lisod tumanon ang iyang sugo. Higala, ang tao nga nahigugmas Ginoo, dili siya maglisod sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Klaro ato nabasa, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo, og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Patumanon gid ta. Og di ta mutuman higala naglisod ta. Nagpasabot ta ng watan higugmas Ginoo. Kay ang tinuoding na love naghigugmas Ginoo kadtong mga tao nga sayon ra para nila ang pagtuman sa sugos Ginoo. Pangutana ko nimo kaugaling higala. Wa ba ka reklamo sa pagsunod sa sugos Ginoo? Wa ba ka maglisod? Kung wa ka naglisod sa pagtuman sugos Ginoo, na tinuogi ka higugmas Ginoo. Pero daghang ikaw reklamo, sunod ka sa Ginoo. Sunod kuno ha kay pero siya reklamo, pasti lang kalami anang baboy gidili na sitag reklamo sigsimbag sa bado reklamo ta higala dili ko tinuod na higugma niya. Maingon sa ta nakaila ko sa Ginoo, nakailam ni sa badlor o Ginoo. Pero ang pangutana, unsa may gisulti sa unang Juan 2 versikulo 4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana og wala kaniyang kamotoran. Ano ba isulti ana? Ya, sa may tuhoan ninyo. Si Badloor, nakailag Ginoo pero wa magtuman, ingon Biblia, bakakon wag kamatuoran. Mo na ato pamalandungon higala. Ang Biblia klaro ang nagtursulti nagpasidaan nato nga atong sundon ang pulong Dios Ginoo nga naman kay ang tao hukman pinaagis iyang mabinuhatan unsay nabuhat niya higala. Sukdon pinaagis kasuguan sumala sa atong nabasa. Muna nga atong gipasabot ining balaod sa Ginoo nga angay ginaton tumanon nga naman kay ipasunod ba na. Na itong mabasa din sa nakasulat sa pulong sa Dios nga Biblia, kung kinsa ning mga tao sa Ginoo higala, gitin-aw din sa atong mabasa. Akong basaw na din sa pulong sa Dios sumala sa mabasa sa pinadayag o niya din sa libros pinadayag kapitulo 14 gisulti din ni og kinsa ning mga tao sa Ginoo bersikulo kapitulo 14 o niya sa bersikulo 12 mga higala. Ato ning tanawon ang 12 kay huni ang 12 pinadayag kapitulo 14 o niya okay kapitulo 14 o niya bersikulo 12. Okay. Ato ning basahon ang nakasulat din nindot kini pagkasultihan din niyo. Gayon nando si busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tanawa ha? Kinsa ning kamo nga katawhan sa Dios? Unsay buhatan ng mga tawhan nagtuman nagsupak. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nagatuman sa iyang mga sugo. Klaro na kinsa tong katawhan sa Dios nagatuman sa iyang mga sugo ug nagtuo kang Hesus kinahanglan magmainantuson kamo. Gisultis Biblia higala kung kinsa ang katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios mga taong na nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagtuo kang Kristo Hesus. Higala kung naghandom tang mahimong tao tinuod si Ginoo, atong tumanon ang sugo sa Ginoo dili nato supakon. Okay na itong basahon ni si Brother Ronilo Itang, Brother Loor. Okay, ngayang okay, ato sining basahon ni mga tubag dinhi. Brother Loor, bisag basig nakalimot lang ka.
unsa ka gamhanan ang Dios. Brother, mintras sayo pa, balik sa Dios. Og pagtuon sa pulong sa Dios, God bless. No, magtuon niya, magtuman sad. No, di kay magtuon, magsupak. Yan niya po, Brother Alex Moises Alex Liaban. So thank you kaayo, no? So atong nasayran higala ang kamatuoran karong buntaga nga nagpasabot nato nga hukman gyud ta. Pinagi sa to nabuhat. Hukman tas kasuguan. Apil ng pagkaon. Klaro mo na gi-pronounce Ginoo nga ang nagkaon sa gidili sa katapusan kalaglagan. Nanunsa may atong buhaton karon kay atong gihandom gusto magitang maluwas. Undang na taoy sa pagsupak sa kabutos Ginoo. Magtuman na tas kabuton sa Ginoo. Nga naman, kay sa atong mabasa sa tugon ni San Pablo sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Gitugon ta mga higala nga di nato supakon ang balaod sa Dios samtang nagpaabotas pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nagingon sa di ato mabasa sa Mateo 7:21, kay daw halos maron mga tao nagtuo Ginoo o niya nagampo o Ginoo, nagtawag o Ginoo. Pero tanan bang nagtawag o Ginoo patog langit? Kay si Badloon nagtawag po ni Ginoo. Pero di lang mutuman sugos Ginoo. O supak against lang siya. Kay mga tarungan siya, aron di siya katuman, mingon siya sa Israel na watay labot ana. Pero atong napamatudan nga para din sa mga tawas kalibutan. Sa Mateo 7:21 mato pa Ginusos, dili ang tanan magtawag kana ko Ginoo, makasulod sa Ginoo sa langit kundili kadto lamang na nagtuman sa kabuton sa kong amahan nga naa sa langit. Okay? Wa naman tay mga higala miabot magyud ang kinutuban sa atong oras sa di pahingpit tapuson nundol manon niya ang atong time song. Ni atong hangyon si Brother John alang sa closing prayer. Well, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, dagang